Huh, YouTube man. Saan na yung tirada ron? Ato ko unahan. Nain ang atak, oh. Takman. Ilaw man po ni. Sa daga akong bulungan ba? Ay, baso na ato unahan. Uy, unsa naman po plano aning bataan eh, oh. Uy. Dito lang to, mananang ka. Ako ni sundan ni asa ni Ron. Nilakaw, oh. Sundo ni Be. Uy, kani, saging. Lami na bang ayun ni. Ang akot sa mga kuhito ni Guat. Kuhit. Wala na gagawin sa kabulig. Busog ko ani ron. Lami na bang ani. Dah, nakakuha ang saging, oh. May ganun ba tao? Mangtas kita yung tirada, oh. Ikuhit pa. Dagaron wa na, nilakaw na, oh. Natar ako ni tagbuo ni. Nus kabulig yung nakuha, oh. Awa na rin. Tagbuo ni, Be. Uy! Kawan, nakakuha na pukaana, ha? Saan ka na? Ako, ane. Ako ang ganun diskarte. Diskarte, gusto ha? Bulig yung nakuha ang saging, oh. Huwag ka ko maning kuan. Diskarte. Iba pa diskarte ko dito. Pero bisli kakuha mga pagkaon, sa? Pero may kung ka madiskarte, no? Mag-diskarte, imuha ka. Mag-diskarte, kukuha-kuha. Uy, asa ka? Tuy, nilakaw pagod. Mangayo, raman unta ko ato sa igutong ko. Ani. Boling kaon raw. Sus lamian siya ang usap, oh. Nakti may ganun bataan eh. Usap akong tirada ani. Ako na ganun lipot to ni. Kuhaon ako na yung pagkaon. Tadi may mga tag bataan nilangan man. Maayo de teka. Okay. Kuhaon ako ni. Hindi ay kung mulog lain ba?